Gidagsa sa mga tao ang kadalanan sa dakbayan sa Subo aron mo saksi sa mabulukong dance performances sa fiesta ni Senyor Santo Niño kagahapong adlaw. Ani ang report. Sayong nangabot sa Cebu City Sports Center ang mga tao aron nga mosaksi sa Sinulog Festival. Unang gisaulog ang Santos nga misa isip pasalamat kang Senyor Santo Niño. Sentro ang wali ni Cebu Archbishop Emeritus Jose Palma sa paglaom taliwa sa mga pagsuway sa kinabuhi. Nagpasalamat usab si Palma sa Santo Niño, gipalayo ang sugbo sa Bagyong Ada atol sa iyang kapistahan. Kung ang Santo Niño tuburan sa kalipay, we also say siya ang paglaom dangpanan sa pagsulay. Just to recall, September 30, dunay baglinog. 6.9. November 4, dunay baha. January 8, landfill. Alas 9:15 gahapon sa buntag, opisyal nga gibuksan nila ni Cebu City Mayor Archival uban kang Cebu Governor Pambare 4 ang Sinulog Grand Parade. In behalf of the Cebu City government, Mayor Tommy Osmeña, the councilors, the department heads, and all the department employees, together with the provincial government, with Governor Pambare 4, and all of the provincial government, in behalf of the power vested upon us, I, Nestor Archival, and Pamela Baricuatro, we are now officially proclaiming that the Sinulog Parade and Dance Competition officially open! Viva Pitsenyor! Viva Pitsenyor! Viva Pitsenyor! Santo Niño! Humani ini, misugod dayon pag-arangkada ang Sinulog Festival Competition. 40 ka mga grupo gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao ang nagpakita silang dance routine halad sa senyor. Grabe usab kaayo ang kadasok sa mga tao nga gusto mo saksi sa mga dancing contingent. Samtang gipahibaw ni Mayor Archival nga kansilado ang klase karong adlaw, Enero 19, sunod nga mipahibaw si Governor Pambare 4 nga kansilado usab ang tanang mga ang-ang sa klase sa mga lungsod ug dakbayan ubos sa lalawigan sa Subo. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.